Hello guys. Hello guys. Maayong gabi ako mga chikiting oh. Mingan Sila sa buyag. Mingan sa ka mga batchers. Naami diri na ni hapon. Nag picnic mi diri. Kaya limuot kay sa mua. Mupay pagsiga ba. Kay burn out usa ka adlaw. Naigiayo nga poste. Ari sa mi diri sa bukid, pabukid sa mi guys. Bukid sa mi diri. Hi guys. Kay pahangin diri. Kahay kay ba? View. Hindi ta diri magsugod lagi ta kanang alas 5 ba no? Kay kita kay kan ang view. Sa higi mga unta nyo guys diri. Tinobre ra niya mo kaon. Pabuti tag tubig na to. Doon. Dugo na surgog. Samla. Kaon na yun guys. Si Papa mo palit siya bike. Si Papa. Kaon. Talaba guys. Ang kahatag anis linga namang maestro. Sumpuhon ba mga tuta sa abang ba? Ni sa kawit. Daghanan nila buha. Abang sa kawit. Gunit dong. Okay, gunit dong. Kaya ako sangit niya na. Kaon guys. Sorry. Karon guys. Wala. Ayaw tayo. Mujuti na po. Sorry. Bilas ni Ganda. Mama. Chaling. Kaon na ping. Ping. Lingi igning. Walang- Buyag lang. Si Ping Ping. Igning dyan. Nagwapa. Bisa. Gwapa kay na imong lulab tanon pa be. Ka. Anon? Sudan. Kuan gani. Kita kasi alulag ni ha. Igning. Para yag na. Town. Igtiguan ni mo Ping. Igning jud ka Ping. Ikaw like kuwang. Guwapa siguro kay na siya pagka kuan na. Gwapa ka rin. Kuan ko niya ba bata. Bata ba? Ate, yabo daw. Nakakuan jud ko kay Araw sa kanang nagkita ba ya mi ni mama Ay, din Kuan. kana ba kay katawa? ngayon na akong edad nya pag kan pagkataon ako nagkabuwag mi kuan nag-edad naman kog 5 nagkalagyo mi Kata na lang duha ka ako. kaliw kag ilong ba na bagay naong may kibaba hinibugan kaya siya mga laki pero Sayang kayo. sayang lang dagan tong nakaipon niya sa una engineer Naagad siya sa vendor balot. Vendor balot. Ano kuan sa to niya sa una iyang di gipugnan gud siya di na mo trabaho bala Basta mo ino. Ba? bar nga puman gud siya Zel. awal di tam kay na mama Di sa katantong parat mo dag templa ng parang dagat ba? Naggunit. pero kang charing ang charing anong wala naman ni siga Kanon no, diri na mo. Pag Wala slipper man dong. flash. na plus unto ganyabi hapin Cherries. Ate. Karon kay. Ya papa man ang ipada atong balon nga kanang kay murag pabuton ba. Yabang tayo papa pag ingon bitang happy 500,000 followers gipukaw pagpukaw bitaw gitiyon bitaw na siyang mangod gipabuto sibuy tapang mo naigo ri okay naanak ko sibuy tapang gihapak ko si mama god ano yung mama buang ka
Abis pababa ang kapit nila. Ubus noon. Lubal. Puntak ba tapang eh. Boy tapang. Kaano ba nang sa una? Kaso natin. Manal taba. Nagkaunta. Mama, sud. Pas-pas kan perde. Nanya ko ay, busog na ko. Busog na ka be, gamay ni mo gikaon be. Jermaine, kumain. Pa. Tunaw na sa diba? Nalala ang tubig ro. Paano na ako sila? Kasi na sa tagalan ng mundo eh. Gino, di gyud mo tigkuyog si ate ba. Di ba maganahan malingaw. Kuya, bataan.